karong adlaw mahitabo ang pinakaulahing adlaw sa pagpakaon sa o panagtigom aning pamilya tubag. Tubag, asa naman taga-tubag nako? Oy. Asa man ang tubag? Di ko kadungog din, ya? Tubag. Di man din sila kadungog. Di man din kadungog na akong taga-tubag sa akong pangamuyo. Manghinaot ko nga unta ang mga bisita karong adlaw. Makakuot sa ilang bulsa kung makakita sa among hitsura. Tubag. Akong taga-tubag kay bungol. Bay, nangadji taon ni diri bay. Karong adlaw, mahitabo ang ulahing pagpakaon o panagtigom sa tibuok pamilya mga bisita. Hinaot nga makita nila among hitsura, makahuna-huna sila sa among ilahang bulsa. Tubag. Oh. Unsa tubag, ma'am? Manghinaot kami sa among hadiah. Madunggan, mga tadiriro nyati ni. Dungga kami sa among mga pangamuyo nga unta. Karong adlaw ang pinakaulahing panagtigom o panagkinagkabkabay, kirig-kirig sa mga kusinira nga unta. Madunggan nila makita ni sila in taon sa among hitsura. Nga haskag yung mga bisiha. Tubag. Dungga. Gutom na usap. Sa maning taga-tubag na ako nga. Gigutom. Lo, apil mo diag tubag lorong kusog-kusog, lo. Hinaot unta ang akong kauban, mahunahunaan niya ang dahon sa akong amo intawon. Nga mahunahunaan niya bit-bit, kay pertin akong dagan-dagan. Kay dali-dali lagi-lagi, kay diri magluto, mga higala, tubag. Intan, wa pa manabot ang kong kauban, nakabit-bit, baka intawon to sa dahon. Agay, ginoo ko mga ako, sa aning bantayan ang akong pizza din kay basig, maggabas na punta. Ay, ang pizza, masunog na po na. Basin, magabas na punta. Hinaot, unta karong adlaw hikapon na makasing-kasing nahuna sa atong mga amo. Ngaon tayo makakita sila sa atong mga hitsura, mahuna-hunaan nila atong mga kakapoy kahago aning bulana tubag. Manghinaot kami sa among hadiah. Agoy, Wala dahil ko nilo. hilabihan kakapoy gid aning bulana kay perting daghanang trabaho in taon mga higala. Hinaot hikapon ang mga unahuna kasing-kasing sa among mga amo nga aron makakuot sa ilang bulsa tubag. Manghinaot kami sa among hadiah. Wala dahil ko nilo. Pagkasakit, pagkasakit. Pagkauna-una-una. Unya, diya ito nag-expect og daghan nga unta muhatag sila. Unya, pilde, patamurag na pilde, swertres, mong higala. Kaya wag gid taon sila kakuot sa ilang bulsa. Kalami na lamang ipangamuyo. Nga unta, mangirig na sila. Tubag. Unsa to ang di mo hatag, unsa imo ipangamuyo? Ang may hinumduman, ang tangi lang makalag. Ang kalaming ha. Manghinaot, makalandog siya ng motor sa among mga bulsa. Ganina rami sig pangamuyo in taon diri bay oy. Karon mangong adlaw ang pinaka karon mangong adlaw ang pinakaulahing pakaon namo nila. Pintaon unta makahuna-una silang makita nila nga among mga hitsura. Makakuot sila sa ilang mga bulsa. Kay karong bulan na gid in taon, perting daghanang trabahoon mga higala. Tubag. Huy. Tubag na yung mga kalag nila. Ang kalaming hagok. Manghinaot. Bas, huy, ang akong pizza, nasunog na. Kasigig marites.
saya ng iyang pitaka. Ito, sa mga kadama. Hindi yan, gano'n. Hindi mga pangamuyo. Olimos. Irumis. Ang mga amo ngawa ng hatag sa una, hinaot madumduman nilang ilang pitaka, mukuot sila sa ilang bulsa o gihatag sa ilang mga kadama. Alaka, wa man nila kung nabungkag ang bulsa ka. Kadangha, hindi ako naong ay. Wa pa na ko. Lolo, baliw, kulo, wala ko mabutang yung usa kasata. Ayawan. Oo, may kikit pa nga muyo. Si Dilo. Wa man din ni mabutang yung usa. Ikaw, nagara si Dilo ka. Wala na butang sa talon mo ba? Naot-on ka kani mga amo nga wa manghatag sa una, makahuna-huna nagkuot sa ilang pitaka ug idunol sa ilang mga kadama. Tubag. Yung kami sa kalariya. Ang lalahi mo tubag ni Musa. Makay nang dumang kalat. Ang galang niya. Agay ginoo ko. Sino sa kaputi? Tama ng kaputi. Lahi man tubag ni Musa. Ilang kalang mo Dilo. Agay, lahi mamug tubag. Kanang usa ra yung tubag ba? Ang giginoo ko. Ay, ganihara in tao may pangamuyo din mga higala. Nga unta karong adlaw makita nila ang among hitsura mukuot sa ilang pitaka ug muhatag sa ilang mga kadama. Agoy ang makuot kagid. Agoy kapuya. Kay nga no pud nga gianad pud nila nga muhatag sila regalo un arong mga bulana. Mao na hinoon nga nag-expect. Kay gianad mong gudta. Gusto mo kayo ko sa akin nga mag-berbet kagid. Ala. Ano dali sa iyang puritong sa bulog? Yan na ingo, naglalata nga kaayo. Lagi tagaan tambal sa iya ang amo. Patayan ng ilang oras na dito. Bulat na sila. Laylay na sila mga. Magamit ka tayo ano? Okay sila dito. Nakulat na ako ng mga. Palusot na yung lubot. Ang gulo kong sibuyas. Lagi kung kutanganan pizza. Hapit na gidin taon ang oras sa ilang kaon. Hinaot in taon nga inig butang namo sa mga pagkaon. Makakita sila sa among mga naong muko sa ilahang mga bulsa ug idunol sa amoa. Tubag. Hinaot kami sa mga diriya. Sinundog ang mga kalabila. Lahi mo to. Ang gihimo naman ka makalag. Ang tubag itunol na sa walay pagduha-duha. Ang tubag lang itunol na. Ligs. Sus, pildihon gid ang tubag nimo. Pildihon ang tubag nimo. Ligs itunol na sa walay pagduha-duha. May tunol. Pag
Manghinaot na lang mi manghigala. Nga unta mo kuot ang among mga amo sa ilahang bulsa. Makaw na unta sila sa among mga kahagog kakapoy karong bulana. Iniglantaw sa among mga hitsura mo kuot sa bulsa. Tubag. Naunsa naman na chicken balls ni mo nga na ngano naman na. Ngano naman na dia ligs. Di kita madunulag hadiah na yung kalaki lig. Kana lagi mo dadangan ron. Inita oy. Init kay ini inyong kuan diri gamay kay gusto. Makaulaw. Sabon, mga higala. Sabon na lang mo. Basta makaserve lang tag kausaron. Kaduha. Kuan na lang, pahabol na lang ikaduha. Agay, natagap. Wala, kabayo ka. Agay. Ros? Wala ka man lagi diri pagkaon. Di na sa kuan. Dili sa senior. Dili Babang. Ote, nakaalam mo puti. Pwede na, maglagay. Alas 6 na mahigit. Pwede na maglagay. Alas 6 na mahigit. Lagay. Lagay na ang inyong mga lagay. Sa puning ilahang kuan diri kay wa puy pwisto sa dalan. Nasa agianan in taon maglisod pud ta. Ini laman tas budiga. Aning atong pizza. In taon kaluyan malamian sila. Ug mukuot sa ilang mga bulsa ug idunol kanamo sa walay pagduha-duha. Diniha ra in taon na muyo. Nangamuyo in taon ni. Naunta makakuot sila makahuna-huna namo. Sa amo makahago karong bulana. Amo lamang katawan ang kakapoy aron. Oy, Ginoo ko. Sorry po. Wala pa si Sarah. Wala, hindi sila pagtindo. Wala pa. Wow, sarap. Ika na ano mo ngayon? Imbutahin mo ngayon sa lata? Hindi, chicken in oven na Yun lang? wala na mga... Sige, serve na, serve. Serve na kayo kay hapit na ang oras ng kainan. Ang amuyo, intaw may mga bahay nga unta, among amo, kahuna-huna sa among mga kahago, karong bulana. Ugunta, makuot sa ilang bulsa. Tubak. Ay, po. Wala ko nang Walang naintindihan si Eric. Nagdadasal kami. Na sana, sa man tos Tagalog, lisod man, nindot ang Bisaya, kay tugma man. Saon manggol nga ilaman ning gianan nga kada ing arong bulana manghatag sila hadiah. Muna nga in taon mga kadama, mura in taog mga piso nga nangabasa sa daplin nga naghulat og donol. Ito, pwede ra gid unta di sila mohatag. Dublihon ra mo sweldo kay triple quadruple man trabaho. Triple, quadruple pang trabaho. Trabaho dito, trabaho diri pa. Dagan dito, dagan din.
Ulo tong delivery boy na to. Bakit? Yung bento, mali yung deliver nila. Ayan nga. Mali yung deliver nila. Tapos may nangyayari pa. Ano nangyari, ma'am? Bakit ngayon ka lang, ma'am? Ma'am, sana naisip mo yung dahon ni tatay, ma'am. Patay tayo dyan. Nakalista doon. Di ko na nasilip. Kasi wala talaga. Totoo? Hindi ko na naisip. Patay tayo dyan. Kapiso tayo nga. Walang jet-jet. Walang Ay, nandito jet-jet. na yung ano? Sa baba. Oo, dinala na dito eh. Mabuti. Hala ka, ma'am. Hindi mo nadala yung jirjir ni tatay, ma'am. Magkapiso na ako nito, ma'am. Patay, ma'am. Hindi may naantay regalo ron, ma'am. Wala na hinuom. Agoy, ginawa. Gidi ay madala. Iti mala akong dali-dali ganiha paglakaw. Kay nana ang kuan taga maniho. Nagikukaw na nasa dahon. Magyaw-yaw na sad ng liki ron. Magyaw-yaw na sad ng basag trip. Mingon na po na siya nga. Nanimalos man dagay kanako. Kay kalimtan man mo akong pagkaon. Agoy, ginoo ko. Kalain ba aron? Pero, pero pa kayo pork. Pork. Wala na? Imbis na nga muyo, misara nga unta, matagaan ta, makakuot silang bulsa. Di na hinuon, kay nalimtan man ang dahon nga sabsabunon. Ang sao na lamang. Takang na ba? Babaw na ni, babaw. Pizza, wow! Kalami! Ano man ang haluan man? Wala, wala. Kaduhang lunod. Kaduhang lunod.
Tingog na gayron bay. Tingog na gay ang trumpa bay. Sa aning nasura dungog man tanan. Mo na tingkaon na nila. Mo na gay Allahu Akbar. Nakaon na. Kaon na kain na na. Itlog by itlog topping sa kuan ka na sa nga pa ni sa maning nagluto wa mo kaila siyan pa kuha ka ng croissant ba croissant karwason diri karwason ang sa Arabic karwason karwason ang tawag ani bay diri sa ilahang lingwahe. Karwason yung kas kalami ani. Kani zatar muni paborito sa mga tigulang. Noon pa mga tigulang nga mo bisita aning balaya karong adlaw ikapon ang ilang nahuna og kasing-kasing mga higala naunta ko makakita sa among mga hitsura makakuot sa ilang mga pitaka ug idunol sa mga tagsa-tagsa sa way pagbraduha ang nangamuyo yung tao ni di pa maulan. O pagid nawala yung tao, nangagtambal, wa pagid yung tao dunulig tambal. Ang amo pong nanay, si pangutana, ang say sukod sa among mga sinina, kay palitan ko nominiya. Atong isang adlaw, pa si pangutana, pilon say sukod sa among mga sinina, mga higala. Tulo na lamang ka adlaw, si pangutana, wa pagid pinalit, mga higala. Pasko na sunod ugma wa pagid miya ni sulobon nga bag-o mahigala. E bag-o man kuno ko sulobon. Higit pa riyan ang aking gagawin. Higit pa riyan. Dali, gaya. Yay, pinamapit na yung kanta. Ma'am, ayun, danan lang yun. Ma'am, danan lang ba? Kita na, ma'am. Atong lapad, ma'am, lapad. Awin sa may pwede. Tama na ito butang. Tana na lang yun. Tana na lang. Sige din. Isa. Oh, ano man talaga yun? Lapad man, ma'am. Dagan man yun, ma'am. Dagan man yun. Uy, dali. Makaslo ka dito. Dua kay nana na lang. Bitagay ko dua kay nana. At bulag-bulag na naman. Kami sarang makita kasi mga gani na dasal kami dito sana maisip namin mo hindi ko rin nagsabi mo okay na lang
Ay, dire ang final destination sa atong pizza mga bat. Ang i-serve na. Sorry. Bay, hapit na gid ni taon, bay. Hala, ni kanta naman siguro. Allahu Akbar na ba? May mo timailan mo tingkao na ngayon. Kanta na nilang trumpa. Inday, pila ka degree ang pag-bake? Dayang ang ako kay dinalian naman ni 200. 200 degree Fahrenheit. Unya naani mo sa tunga ibutang. Nya ang kayo up and down ang imong kayo sa oven. Up and down. 200 degree centigrade, 200 degree Fahrenheit. So ba na Fahrenheit din siguro na. Degree centigrade Fahrenheit basta mo na siya. 200 nya ang imong tray na sa tunga. Ang imong apoy is up and down. Asa naman akong kutsara? Uy! Saan akong kutsara? Butang! Kutsara dyan sa? Pangilang batch na? Ang hirap naman dito. Pangilang batch? Sa daanan kasi. First batch, so be careful. Yes, ma'am. First Oh, my batch. friend, how are you? Salam alaikum. Where is your hair? Oh! Sino? Where are you? Where am I? Nothing. What's it here? Here. Oh, my friend, where are we? This one, it's very hot, my friend. What for this one? Agay! Yeah, wala. Agay, Luis! Here, Wait! here, Uy, Luis! here, put Uy, here. uy, naku. Ate lang, di ba? Ay, nako, please. Ay, naku. Luis, hot, Luis! Hot. How you will make like this? You give there, okay? Please. Not yet. Yeah. Not yet, sana. Not yet, sana. Eat. I put my food already in the heater. The soup, only the soup I will drink first. You are fasting It's al- today. It's already. No, I started back fasting. I just stopping because I feel You have headache, headache. and then I do medicine. It's okay. Then I. Hot. Oh, my friend, no, it's hot, my friend. Hot. Oh yeah, man. Oh, hot This lagi. one is okay. Yeah, it's okay. They like it like that, just a little yellow. They don't like full, you know, fully book. Fully cook. I want pizza. Yeah, okay. No, you ma. Which one? I want one cheese and one. Oh, give me Careful, plate. it's Give not me. this It's one. hot. Where's it? Give me plate here. It's already time for it. Yes. It's time already? Oh, yala. Give me your plate. Give me your plate, baby. Tingkain na pala.
nakita na sila sa akong pizza, ma'am. Wa pa ta, ma'am. Ah, Mariam, how many? Auntie Meg is calling me. Oh! Oh, you don't know where to go. Which one? To plane? Yeah, Okay. and And one circle. two circles. Okay. Only 4. I love you, Billy. No much? Oh, God. 4 piece. Wala, nahali na dadyon. Wa pa gaya naabot sa lamisa. Ito na, Luis. Yan na, Luis. Please, give them to the man. To all Baba because they will give hadiah today. Agi, ginoo ko si Luis. Please come back, my friend, ha? There is still. Oh, pizza, coming. I want. Oh my goodness. I only eat pizza. I'm sorry. So Celtic already. Thank you. Welcome. Agoy, ginoo, nanganhi naman sila. Yung sahay naman ron. Saan naman to akong friend? Friend, come here, friend. My friend. Nilo ko man. Wala, napisat. My friend, where are you, my friend? Ginoo ko niya akong amiga. Uy, asa naman ron? My friend. Ako sa ni idagan dito ba? Kay asa naman rong taga-serve in town. Ang tanggong. Lain magmag. Uy, my friend. Sana my friend yung pangalawang ilunod. Saan nilagay? Sana yung isang tree. Saan nilagay? Hindi na yun. Wala. Saan na ba yung nilagay ni ano? Di ba naglagay na ako na isang tree ready to lunod? Saan na yun? Punta. My friend, saan na nakalagay? Sus, nilagay na pala dito. Nabuka. Alam ko na isang tree pa may lunod ko na. Hindi na. Oo nga. Nilagay mo na pala Sara. Sus, ginoo ko. Hanap ako ng hanap kung saan ay isang tree. Nilagay na pala ng kasama ko ba? Yat. Tara. Na naman na diri. O, yung ko saan na ba yun? Pasuyo ng musarila sa? Oo nga eh. Thanks. Nahanap. Nahilo na ako pagkaikot ba? Hindi kasi ano pa ako. Okay, nakasalang may isa, di mo narinig. Hindi mo na, pag nandito ka, tapos, Hindi, nandiyan ako. hindi marinig doon, hindi marinig. Maingay yung ano. Hindi marinig eh. My friend, not yet done, not one. It's done. This is done. Yahak, may akong friend. Kung hilaw pa yung isa, kinain na niya.
kini akong pwesto, kaya na ako sa tanawa na. Mapasok ta. Diyan ako galing, naghatid lang ng salad. Uy, hala, dito ka pala, Atian? Ano, sir, dito pala si Atian? Dito daw si Atian, naghatid ng salad. Ligs, nagpunta pala dito si Atian. Yung bag giver natin, bag giver. Ha? Oo. Atian, bakit hindi ka punta dito sa kusina? Ang daya mo naman, Atian. Hindi mo naman kami binisita dito sa kusina. Sa kusina lang kami. Bakit hindi mo kami ninalaw? Naghatid ka lang ng salata. Pantay ka lang, Atian, ha? Hindi ka na mamansin sa amin, ha? Pantay ka lang, ha? Pasok na, Atian, no? Bakit hindi ka nagsita sa akin dito? Hindi mo kami sinilip, Atian. Oo, nakita kami ni Ate Lambi. Bakit sa Ate Lambi lang? Dito kami. Andito pala amo mo. Ang amo mo nandito, hindi ka iniwan. Yung salata ang dala mo, tikman ko. Oo, my friend, yeah, very hot, my friend. Oo, it's very masikip, my friend. Di man tayo magkasya. Sara, sir, ano sabi ni tatay na wala siyang dahon, te? Di pumunta pala si Atian, nagkita kayo? Si Atian nagpunta pala? Oo nga, sabi niya, hati lang ng salata. You ride the sports car? Sports car. Nice. Ah? It's very small. And everyone is up, sit at down like this. Pero, anong plano? Meron na rin siya, ano? Oo naman. Mauna na kami ng mga dito. Kayo lang, mauna. It's like kayo lang mauna. You're in the ground, dancing like this. Bakit naman ganyan? Ano mo naman dati mga ako? Hindi ba sa mga tayo? Eh, kayo kaya, ano, Sabado na kayo. Ma'am, paabot nga ng gunting, ma'am. Nama? Gunting, ma'am. Ano po? Gunting, hindi marinig na. Hindi. Isip Sabi ko sa'yo. dito, ipasok mo yung Hindi, sabi ko sa'yo, hindi marinig dito eh. Hindi marinig, kahit nandyan, magkalapit tayo. Ayan, hindi ka na rin ganyan. Yan. Mga bungol. Dia. Bilis ako ba? Okay, ako.
Oo, pero kaming pati. Kaming pa, malapit na. Babaw na lang. Okay na ilalim. Ba't wala na sa lalaki? Mayroon sa lalaki pero nag-iintay pa yung mga babae. Baka pwedeng hiramin mo na yun. Kasi ito pahabol. Bakit? May hati pa lang kayo ngayon? Hindi, kasi nag-iintay yung mga babae. Habang nag-iintay sila sa Mendes, O, bigyan. susubo-subo sila ng ano. Abutan na lang, te. Yung sa naman ka, Jilo? Ako po manghihip mo, Jilo. Sige ka lang magbaktas di alo. Sige, baktas. Wa kay bawag asa pa doon nga. Mangihi na ito. Ha? Yan, mga bungol naman yung asa sud. Kaya ugnagad ka sa sud sa kusina. Pahingi ako ng tinapay, ha? Pandisal. Naku, wala man pandisal dito. Atian, ang saan mistian na hubog. Atian. Atian. Daw, nahubog naman ka. Di si kuano si sarangye nangima ulit kuano fishball. Fishball. Magawang himat. Na. Wala. Wala ni puli sa akong kuana sa akong corona. Ni puli sa akong tuno. Ma'am, balik pa ko di ma'am. Dinis pa ko sa area ma'am. Isa na 3 6 7. 7 kasi yan siguro doon sa ano. Isang salangan, lasa lang. Ha? Tama na ito. Hindi ko na gawin ko, di uwi natin. Walang pizza sa bahay. Kakainin nila. Hi, baby. Musta na? I miss you. Musta na daw? I miss you daw. Atian. Ay, Ate Ann. Ben, dapat pumasok ka dito. Yayain mo nga si Atian sa labas natin. Alam niya na yan, nag-usap na kami. Di ba? Atian, sama ka sa labas natin ha. Labas tayo sa city. Ha, Atian. Sama ka sa amin ha. Labas kami sa 6 eh. Wala palang bulo. Finish my friend. Sino? Ah, there is second bat. Pinapala ng sisi, kakain pa. Aman, ma'am. Gamay pa, ma'am. Gamay. Brown na to. Gamay. Ang napakalaki naman yun. Pang ano naman yun? Sana. Sabi ko kay tatay, tay, hindi ko nadala ang dahon mo. Hindi naman sin, ma'am. Hindi mo siya, ma'am. Napit ko pa. Ay, salamat. Alam mo, wala na sa aming gathering. Okay na. Ano bal? Kambal. Daghan hadiah diha. Na gani lagi lagi minangamuyo ani bal nga unta. Karon ang adlaw nga pinakaulahi katapusang adlaw sa pagpakaon sa tibok pamilya nga nagkahiusa sila. Hinaot unta nga makakuot sila silang bulsa o makakita sa mga hitsura ug mohatag sa way pagduha-duha.
tubag. Bal, ganiya na yung tao mili ng adji bal noon tao makita sila sa among mga hitsura, maluoy sila sa among mga kahago karong bulana ug mukuot sa ilang kay sa tagsa nga mga bulsa ug muduno sa amua sa walay pagduha-duha. Karong Birnis pa bal, Birnis pang Eid bal, usa magabal. Mo gani bal nga muyo in taon. Small kula. This one kula is small. This one small kula. Now where is there? There is three. But no space on the table. No space. You just give it to one by one. Ago, in taon, Ginoo. Panabangi ang mga kabos, nag-anto sa bulana. Anta, mga kabos dunulan, karong bulana, ang taon, mga kahagong, ang ilabing ko, nga hilabihan ka. Ay naman po na kung kagsara ka pa doon. Ang pizza ba, nangawas ng cheese ba? Bal ay si katawa dia bal kay seryoso bi ako nga muyo bal. Hello Inday, ingat ka dyan sa work mo. Oy, thank you Bernadette. Matas, thank you. Unsa man pista naman. Pista lagi diri bayan yung mga bulan. Ahak ng cheese oy. Awas man. Diri ka. Ayaw dito dalagan. Masarap. Tingnan mo yung cheese, oh. Napaka-cheesy. Nga mo yo, lagi unta ni kahilabihan kahago, arong bulana. Unta, magkahuna-huna sila. Kung makakita sa among mga hitsura, mukuot sa ilang tagsa-tagsa, ka mga pitaka, dumudunol sa amo, sa may pagduha-duha. Panalanginan mo sila. Kung kusinira din hiniingon siya, kung di ko na mo dunol, di ako nung iampo ang kalag kada adlaw. Ginoo ko. Agay kahawoy na gid sa akong abaga. Di ang mga laki pa may nangaon bay. Naurot na yung taon nila tong kuan bay kanang first batch bay. And second batch ni kay gusto mo nila nga fresh ba? Fresh. Uy. Uy, game buka. Sa Lunes, inahan, mahuman na. Karong Birnis, taman. Karong Birnis. Birnis, mahuman ang Ramadan. Martes naman ron. Nga to, mahuman lagi, pero ato na bumis dagat. Adto na bumis dagat. Sumbagay na bumi dito. Laban! Ay paghawi-hawi. Ay paghawi-hawi kay ay mga regalo rong adlaw. Idunol na yun, naroon makusdan. Idunol na yun, naroon makusdan. Diba? Plain cheese ni siya ba? Plain cheese. So na i-serve ha? Ayaw naman nakabalik itong taga-serve. Perfect ayo ang pagka-brown sa ilaw mo. Ang ilang Zatar pizza. Perfect ayo no? Ang taon, panalangin ang unang mukuha nining pizza nga mukuha silang pulsa.
Ay, mga bay. Inasa mo bay, ha? Bay, Hisil. Simra inahan. Oo, Simra. So, Hisil, back to, ano na punta ka na? Kani pa, brown nung sa nina kung kuan. Karwaso ng ibabaw. Oo, pa mo brown. Balik tag premiere, ha? Scared niya kasi ako, ah. Ma'am, pwede ba suyo ka isang plato, ma'am? Ma'am, suyo ka isang plato, ma'am? Isang plato, ma'am? Wala ba? Kita. Nakukupi na yung mga isura. Dali, dali. Kayo kung
Basta naman mo diri bay. Ako, sorry kayo bay, natanggong man ta bay. Natanggong ko dito ah. Di kayo nakabaling na maritis. Maritis pa, ngayon ko nga, uy, time sa kay kong pan. Sakto ragit kayo, nasluto ang pan tao. Sakto tayong pagkaluto kayo. Perfect tayo mga tagaan na taan ni Rubuan, regalo. Bitaw, ako nag-expect na joke-joke tara. Mag-change ako ba? Ang patay last lunod ba? Last ay, no. Di naman ganang ang dibawan. Nangilahan ko anong tang. Yung likayan yan. Likayan. Dito na lang to? Sige, sige. Pwede, pwede. Last loaded ba?
pa ni tawag nila kuan bay karwason. Di karwason yung gaanis kalami bay. Ano gitawag mo? Simple but authentic. Puro na pin, walang gulay. Ay. Impas ng pizza sauce, surot. Tilok-tilok. Tira na na sa pizza sauce, bay. Tak-ang nimo sa makadyot para maluto siya, mabaga-baga gamay. Tanya na rin yung cheese niya. Linod na po nimo para matunaw ang cheese, maluto ang babaw. Mana na yun? Okay, larga. Ora to, ang ato ang pangamuyo karong adlaw mga bay, daghang salamat. Managpangaon ang mga lalaki, ang mga babae na pungod ang nangaon karong mawasa. Nao takit-an nila ang among mga hitsura nga nalagbitbit o mga putahe, mga higala. Nga unta maluoy sila sa among mga dagway kahago aron bulana ug mukuot sa ilang mga pitaka o mudunol sa kanamo sa way pagduha-duha. Tubag. Parehas og recipe sa pizza, inday? Yes. Parehas ra dayang. Parehas ra usara na ka timplahan ako. Parehas ra silang tanan. Nga mo ni ang cheese na ilahang ganahan kanang pork cheese. Pak cheese. Ano sa pagbasa ano? Pak pork. Ang basa ninyo, pak, pok, pak, pak, pok, pok. Pak, pok, pok man. Yang asam karon yang. Asam maning kusina ba? Kusina habay. Ari ni kalulo bay, LDE. Dagan ni kusina diri bay. Hindi kusinan lolo. Kusina namo. Kusina sa dagat. Kusina po nila ligaya. Bisag asa lami kay kuan man ni mga kitiring man. Kung asa ang kitir na ami dito man nagtapok. Karong Birnis o Huwebes ba? Huwebes, Birnis, Sabado, Domingo. Lahi na pong kusina, ito na po may dagat. Ito na po may magkuhan, pinasanay la, kinariadahay gyud mga dala, tighanang mga dala. Uy, halos na po sa ano namang balay. Kung nga naman, di ibali na naman yung balay dito. Itinaghanang pamitbiton, apay sinina, puno, pila kamalita. Nya di ay to hantod muli wa na nag-ilis. Awa gyud mga batasan. Gusto lang gid din tao nila nga managpas-an ni mga higala. Mo pagay ni muli ang amo mga pamaol, sige kirig-kirig kada adlaw kinabkab sa mga pagkaon o mga lailahi, mga putahi nga ibutang sa ilang lamisa. Gani na ngayo ko og tambal sa ilaha alang sa amo mga pamaol aron mo dalagan na. Pero wa gyud din taon ni pansin na. Upat na katawo ang akong gihangyo ug nangayo ang taon nangamuyo nga unta muhatag na silag tambal para ang ani mo mga unod nga nanggahi na gyud in taon. Ang katugani ang inahan nagtrabaho sa lala. Agoy Ginoo na ang amo ni ligaya na suko. Mura bintay na generous ang taon din. Manitagon kayo na giunsa ka tong ligaya pagbutang. Alat nakapiso mo diha. Ang taon mga bay, karong adlaw mo ang katapusang adlaw
sa pagpaka. Naam! Tawag ko. Gusto lang karaan mo sa bay. Sige bay. Babay na bay. Babay.